Anya laki din! Aldawon ba kay? Ingkagluton iti pangaldawan tayo Ay di ka laba ka uray tangtangadak nga ron da ito'y puun ti marunggay no adapay maalak abulong na nung naibus mo tang natangkunang tinabatay. Saan lang amin ada tayo, tagal ala iti bulong na dayta amarunggay. Anya ngay nga ron nga tati iluto kasi daan tayo. Marunggay manan ti sidaan. Makauma ba't? Uray makauma na sustansya. Kan isumutiyad ay naglaing ka nga agreklamo alaklakayan. Bakit? Asino day tabimba ba dita si Marda nga tricycle dita kalsada? Idam! Nimot Brenda. Apay, naggapon na nga tamanan day ta babae. Ano day awit-awit na? Nanang, tatang, ada akon. Nay, apay, naggapwam. Ne. Ano day sa awit mo anak kasupag? Ay, napanak na kipamunpon. Apay, adaya na tayo dito yung lugar tayo. Awa mo tamok. Ada na tayo ije kabangibang nga ili. Ije kaungtuan a barangay. Nakadanon ka pa'y ijay anak ipamumpawn. Apay, amamumgay na tay. Anya lakit din aya. Nagado pa'y lang ang damdamagan nyo. Umunag tayo, tayo mangan. Inlak aman kayo amin. Hay, sakto! Adan pangaldawan tayo, bakit? Kukwak da ito, itad aduti karnina. Kukwak na tayo, Junior. Sakti na kauna. Ay, agdal na kayo. Unay kayo kang agaman. Apay aya apagin nagawan nyo day taasupaw. Katsagagay sa tayo inyalaan na tayo ni Brenda. Adugayam ti tabat ti karnina da ito, bakit? Taba, Well. una yan. Mahilig ka pa'y laang mat ititaba. Si kalaklakayan kat adda kay blood mo. Adda, aya? Kuno gagagas ka. Ayun gaya. Dandali na lipasan eh. Itad munday takin ni Unyor. Imbagla pamigsana. Anya lakit din da ito alaklakayanan aya. Mahilig pa'y laang mat ititaba. Kanya nga rin ti kukwak. Da ito na'y Nagbasitek! kinisayak tin na po'y kan karnina. Tabawal kan katimangan iti adaw. Nawatam. O anya, nabsog kayo mutla ang itiinyawid ko amakan. Ay nabnabsog kami anak ko. Imbag man, tanadamag mo nga adda na tay ijay kabangibang nga ilay. Ay, wan ananang. Ay, apay, nakadamagam nga adda na tay ijay. Anya laki din ayan nanang. Kat nung nagbait nga agwaras ti damag. Ay, naanak ko, tila pa kadandalunam apakimin minatayan. Kat libre nga rod ti makan. Makaiyawid akpay. Saan nga ta akababaeng? Amapan ka, kat saan mo akap-kapin ano? Hindi, apay kumaan ka babain. Rumbang kit di nga ag-thank you kayo kanyak. Tadain nyawid ko akanan nyo. Papanan man nga tanday ta akapsat mo. Nakasukat mat nanang. Ay, unyaw! Sa dino ti papanam? Iti bareti barkadak na nang. Mapandakan tumanan birok-birokan. Agawid ka, sakbay asumip nga. Apay nga min na biro da. Nito sumungpat. Nungay adadakas ang mapasamakan ka. Awan, danag yon. Ay basta, agawid ka, sakbay ti alas 5. Na, nagsapan. Sakbay ti alas 5. Naskan na nakaawid kan, unyaw! Apay nga, kawa mo ilangan unyo. Kunakmod kan kwa na nga agawid, sakbay ti alas 5. Alas 7 na. Nagsipngitan di tarwar ang umpay bait. Ay nalakay, may barbarkadan sabot di anak ta. Namin ano kon a binagbagaan, aliklikan na tida ka sa barkada. Brenda! Brenda!
Maturog ako. Apay aya. Ay, saan ka pa maturog? Nakapadyama akon. Umay ka, intasurutan yun yaw. Apay awan pay? Awan pa'y nga raw. Mapanjusurutan. No sa anak la, high blood. Siya akong timang surot. Marigatan ako na magna. Anya lakit din day tao aya. Maturog ko man da tao. Makitak lang ta makaraman kanyak day jay alalaki. Sigurado ak nanang. Dito iti balay di barkada ni Unyor. Naglawag mo't di tarwar. Kun kaslaad da tulda alinong da. Kan ano ti tao ah. Ay, sus. Agsusugal da. Nanang, kita mo. Ha? Ay namatay ang damagkayam. Ay nakita ko ni Unyor. Ayan na. Day jay oh. Adda ka sang sango na babae. Tanaka-holding hands da pa'y gayam. Umasidag taman nanang. Pagawidin tan giaden. Makinin aramkit din dito'y natayan. Uy, Unyor. Manang? Nanang? Ay, agawid ako ninyo. Nag-away din ni Fingar Arman. Da kayong tumay. Ay, agawid tayo kidain. Isukat asaan da kapalpalubusan arumwar. Takalukwan tar aramidang. Apay, kalupon tagaram. Ala, umuna kayon nga agawid nanang. Agbati ka. Anya taramidam dito ay. Balay ti barkadak dito ay. Agbati ak tanamatayan da. Wait, atay ti lulo na. Discarded da ito. Agawid kayon. Ha? Simrakmot ni Manang iti na kay masayagan ti lungon nanang. Anya taramidan na nga ta. Paliiwan taman. Apay na tayo kalulo. Apay ngayon ba di na kalimat yung apo? Ay, Ugawag mo tayo. Ay, anya laki din ni Manang yun. una yan. Kaslam ang una day tanatay. Saan ka ba'y gumana tayo, Lolo? Ha? Apay na tayo kamatay. Ay, una yan tikapsat mo. Kababa yung tiniramid mo, Manang. Napan ka nagsahang ito ni Ginatayan adi mo kapkapin ano? Oh, agreklamo ka kit din. Hitaman dito inyawid ko a biskwit kan Diyos. Ada pag merienda tayo, iti dua nga aldaw. O dapat inalam akindi. Tangdan ko man nagsangay. Kas tagayam ter aramidam yung kamakilamlamay, Manang. Iso nga no, adda matay dito yung lugar tayo, ay ibagam kanya. Kababain. Apay kumaana ka babain, kat mailaklak am kayo mat. Urnusam kiti na kita inyawid ko. Pang merienda tayo, tapno saan ako to nandita lamisaan. Do saan ang mapanijay natayan ni Brenda? Saan tayo nga agsida iti karnay? Kaya ano santan at agsida itinatang. Kung mula naman agsida kay itinatnatan. Kano agluto ak itinatang nakamisuot ka mangan. Si Kaki G ah. Nanang! Tatang! Ada pa panak! Ay sos, nagdakalan day taawit mo abang. Panyo, kantualya ti kargana da iti bag ko, nanang. Panyo kan tuwalya? Apay, mapan ka makipit nay. Anda ka nun natay di abagatan kat. Sino dyan natay? Diyak amam mo, nanang. Kaapay ama pang ka, no di mo magamam-am mo. Saan yun ka di adamagan? Urahin daklatan nga agawid. Addan to yawid ko akanan tayo. Aywan ka yaman niya. O anya, nagmula kay. Kasla naragsak ka pa'y, si kaabak-bakitan. Mabalin na sumurutak mo, Brenda. Saanan, nanang? Apay sumurot kayo pala. Ure
para igamla ang ajay iyawid mo amakan. Amok ti agdiskarte nanang. Ala, ina ko. Hey, Lola Andraya! Apay anatay ka mata na sana nagpakpakada. Lola Andra! Apay pinanawan na kami matan. Miss, wano misis? Hindi nakman isturbuan. Tamadamang agsangsangitak. Paborito ka lolak na itoy. Lola Andra! Apay anatay ka matan. Kuanganin. Di nakman kalbi-kalbitan. Agladlading itak. Iso apanawan nak. Ay, kuanganin. Ano Andra, tinagan ni Lola mi anak na. Ha? Saan nga Andra? Tinagan na. Felisa tinagan na. Lola Felisa. Ay, aya. Ay, kahat. Sukatak problema ayan day ta. Apay ngamin adiyo isurat tinagan na dito'y ayan tinatay. Kailunglungon mi ngamin. Isurat mi payla kuma. Kasta aya. E di irisan, di mo na anagan na. Mabalin matlat ta sukatan kat. Aguray ka taibuelo. 1, 2, 3. Lola Pilisa! Apay anatay ka matan, Lola! Lola! Lola matgayam ni Lola mi a Felisa. Katuan, lolak mat talaga. Isumit lagayam akas taunay ti sangit mo. Saan laabas ta asangit ti inaramid ko? Dayjay ti kunada adong aw. Un nga rod, naglaing ka magayam nga agdungaw. Apay, saan ka pa'y anagdungaw? Sa anak mat ngamin analaing nga agdungaw. Kat na naglakalaang. Kayat mo, surwang ka. Ang saan pa'y nga ita bayam tasyak pa'y lang ti agdungaw. Imbagtada ka. Ay, anyan tumanin nga oras nga agdungaw ka. Aguray pa'y matata ni nagsakit pa'y lang dahil yung karabukob ko. Kan naibusamot ang tiluak. Ay na, uminom ka iti danong tapno adda maidungaw mo. Kamangalan Mabit na ang tenak mga la, ha? Nagpartida nga tanaya. Tainak man yala, ang nagiti kabalay ko iti kanda. Ay na, nagaduma na ang tinalam amakan, Brenda, nako. 5 amin day tananang. Apay alimangay, kat upat tayo laang mag. Kat pagkilaban nyo inton madamdam Ay, wangay, aman niya. Agsubliak pa ijinatayan. Na, agsubli ka manang. Kat, aging ka maipunpun adda akla tayo dyan nga agtungaw nanang. Ay, katinaldamot nga ro na, nga dayawid mo amakan. Lakit di Ingka nga ro doon, nayunam tumanin ti alaam. Wan nanang, anayak ton asa nga pulo. Ni Manang Brenda nga Ay, kat napanan ijay natayan di taabagatan. Diyan mo nasambutan. Tapay aya. Nadamag gamin da Uncle Jar aramidan na. Diyan nga dumayo pa'y kadagiti natayan. Tapno mangalay ti makmakan. Agpapaala damot Anya, kano nagatuda? Ano dala ni Antay, ni Uncle. Ganda giti anak da sa nga pulaw. Ganda giti apo ko da 37. Anya! Aguli ka, madama pa'y labil-bilangag tinaduma. Sumanao kayo. Lola Felisa! Apay anatay kamatan! Manang Brenda,
Junior, anya ti aramidam di tinatayan. Nadaw may ko ibaga. Ibaga mong darasam, disturbom ti panagdungaw ko. Yalamat ka no iti makanda Uncle Islaw kan antipiling. Anya, oray isuda iyalaak. Yalampay ko na dagiti anak kan apo ko da. Ay nagado ngayon. Kaya isumo ko na da. Inyunay-unay da pa yung baga. Maaw-awit ko kat amin dagita. Di ka matulungan ata mabainak. Adan to pa'y barkada ka makakita kanya kakantsawan dakton. Apay namin anamuan da ito yung aramida. Nagwarasan na. Inta nga ron, agawit tan. Agawid. Apay nalpas ka na nagdungaw. Jakli pa sonan. Mabainak ka mangyawid iti nagado ang makan. Anyang iti ibaga ka ni Uncle kan antay. Siya kung ti mangibaga. Isardang kung da ito yung aramida. Ang mga ala iti makan iti natnatayan. Nalakit din ang bain ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.